Karon mga higala, ato ang atun-an kani nga pangutana, tubagon kaning gitawag nga what is life. Og ang text nga ato nga pagatun-an mabasa sa James chapter 4 verse 14. O bago ang tanan mga higala, magapangamuyo na kita magatugyan sa Ginoo. Amahan namo nga langit noon, nagapasalamat kami Lord sa higayon, sa pribilehiyo Lord nga makatuon na pud kami sa imong nga pulong. Salamat amahan sa libre nga pulong nimo Lord nga every now and then pwede namo tun-an pamalandungan Lord sa mga pagkinabuhi. Amahan pasayloa kami sa among mga kalapasan o ginaot pa ang tao Dios kaning imong pulong karon masaysay sa pinakasayon o pinakasimple lamang nga pamaagi o kamuakin Lord nga mabalon sa pangadlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Kani among ginatugyan giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus among Dios ug manluluwas. Amen. Once again, no, maayo nga buntag sa tanan. O karon mga higala, tutukan nato ni siyang pangutana, what is life? O karon, doon na tayo tulo ka tubag nga makita dira sa Bible o ato lang ni siyang i-series o tubag usa lang sa ang ato ang topic karon mga higala. O ato nga text mabasa dira sa James chapter 4 verse 14 o matag usa kanato doon na kitay definition, mga background or sariling mga views kung magisgyud kita about sa kinabuhi. O karon atong tan-awon sa Bible kung unsa may tubag sa Bible kung unsa ang kinabuhi igala. O daghang mga naguna-una o klase-klase mga perception concerning life, no? O naay uban mga higala naguna-una nga coffee is life, Netflix is life, music is life, TikTok is life, Facebook is life, education is life, money is life, ML is life, Wattpad is life, pleasure is life, only rice is life, basketball is life. Daghang kayo tang mga view or in fact kani nga siya mga words makita nako ni siya sa social media. Sa mga post naggunit og kape, unya nag-ingon dayon, coffee is life. Ang uban pod hilig kayo sa Netflix, nagatan-aw og mga series, unya mag-caption dahil sila, mag-post dahil sila, Netflix is life. Ug daghan pa kayo nga gi-offer sa world na mga view concerning life, no? Ug in fact mga higala, makahuna-una pod ko nga dili man jud mao ang life, no? Ang uban masubo ko nga nagapost nga TikTok is life. Unya ang uban pa jud mga higala ang subo kay mismo mga Kristohanon makit-an nato usahay ma-observe nga nagapost na ini nga mga post nga gi-offer sa kalibutan ning sabay sa ato nga trend. Pero ang pangutana higala, unsa man jud ang life? This world offers anything and everything to give life its purpose and meaning, but it all boils down to vanity and lies. So mga higala, first and foremost, wa man ko nag-ingon nga dautan kaning mga akong gisulti. Oh, wala man ko nag-ingon nga dautan ang kuan kani silang tanan-tanan. Kundi higala, kung dira ra pud naka-focus ang imo nga kinabuhi ni anang mga butanga sa kalibutan, dili na siya mao ang tinuod nga life. Dili na siya ang ideal life nga gi-prepare sa Ginoo para sa imuha o para sa kuha. Dili na siya mao ang kabubuton sa Ginoo, no? Dagan ang gi-offer sa kalibutan pero kadtong tanan mga higala dili to mao ang tinuod nga life. It boils down to vanity and lies. Dili to siya mao ang life higala. Nganuman unsa man jud ang life? Higala, according sa James chapter 4 verse 14, mao ni ang ingon sa pulong sa Ginoo. In the English version, whereas ye know not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. So ang atong kinabuhi mga higala, mura daw siya vapor. Vapor. Unsa man ning vapor mga higala? Mao ni siya kana magapabukal ka og takore nga kanang naay aso nga mogawas nga makita nimo sa makadyot nga panahon. Unya sa kadali siya nagkakahanaw. Ing ana ang view sa pulong sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Mura ni siya vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Mahanaw ra ang atong kinabuhi ikal. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, mahanaw ra jud siya og naa ni siya ending mga higala. Og ang atong kinabuhi diri sa kalibutan dili pud na siya period. Kundi kama pa na siya mga higala. Kay
mo face pamanta og judgment the next after sa ato nga kamatayon. Og ang akong point higala is ang atong kinabuhi di ay is mura na siya vapor, temporary nga makita nimo sa gamay nga panahon og mahanaw. Ing-ana ang description sa ato nga kinabuhi. Life here on earth is not without purpose. Naadyo'y purpose ang imong kinabuhi higala. Unya, wala na nakapangutana na ba ikaw nga nganong hantod karon buhi pamangko? No, in fact, daghang kaayong mga tao ang nagakamatay day by day. 150,000 ka mga tao ang nagakamatay kada adlaw mga higala. O wala ba ka nangutana sa imong kinabuhi? Nganong buhi pa man ko karon? Remember, life on earth is not without purpose. Naadyo'y purpose ang tanan nganong buhi pa ka. It is a preparation and it is very precious. Hinumdumi higala ang imong kinabuhi gipakamatyan na sa ato nga Ginoong Hesukristo dito sa cross sa Kalbaryo. O precious na siya atubangan sa Ginoo kay gibuhat kaniya nga naay purpose. O karon tun-an nato ning 3 things from the Bible to answer the question, what is life? O as of now, atong tutukan kaning usa lang siya, usa lang o kaning number 1, the blessed scripture message is life. No? Ang tinuod nga kinabuhi higala is ang blessed scripture message is life. One day, nag-preach Jesus Christ. Jesus was preaching and ministering to thousands of people. And as he concludes his message, he said, "The words that I speak unto you, they are spirit and they are life." So, ingon si Jesus Christ, samtang siya naga-preach, nagawali, naga-minister sa thousands of people and he concludes his message. Mauni ang conclusion sa ato ang Ginoong Hesukristo mga higala. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So ang tinuod di ay nga kinabuhi higala is mao ang pulong sa Ginoo, mao ang Biblia, mao ang Word of God. Ug unsa man ning Word of God mga higala, the written Word of God is life. Amen. Ang pulong sa Ginoo is kinabuhi. Kung wala ang pulong sa Ginoo, walay kinabuhi nga tinuod. The Bible is life. Mao na siya higala ang ato dapat nga itanom sa ato nga hunahuna nga ang tinuod nga kinabuhi mao ang pulong sa Ginoo, mao ang Bible. Ngano man, because the Bible does not only give life, it is life. No? Ang pulong sa Ginoo dili lang siya nagahatag og kinabuhi, no? Kundi ang pulong sa Ginoo itself is life. The source, the fountain, the origin of life itself is the Word of God. Ang pulong sa Ginoo, ang source, ang fountain, ang origin sa tanang life. Mauna siya higala. Ug unsay gingon sa pulong sa Ginoo? Diri sa 1 Peter chapter 1 verse 23. Ingon ang pulong sa Ginoo. Being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. No, ang pulong sa Ginoo higala is buhi. Ug dili lamang buhi, kundi kini naga-abide forever. Ang pulong sa Ginoo dili jud siya mahanaw. In fact, the Lord Jesus Christ said that the heaven and earth will pass away, but His word will never pass away. Ang iyang pulong, ang iyang mga promise sa atoa, dili jud na siya mahanaw, kundi kini buhi og nagapadayon hangtod sa kahangturan. Bisan sunugon pa sa kalibutan ang tanang Bible, no? Ang tanang copy sa Bible, pero ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Book of Psalms nga ang iyang pulong iyahang gitipigan didto sa langit. Naa siya copy didto sa langit. Ngano man kay ang pulong sa Ginoo buhi og dili lamang kay nagahatag kining kinabuhi, kundi ang pulong sa Ginoo itself is life. That's why we are born again through the Word of God, which liveth and abideth forever. No? And atong makita mga higala, everything was created in Genesis 1 because God said. Amen? Atong makita is tanang butang nga gihimo sa book of Genesis chapter 1 tungod kay God said. So, because everything was created in Genesis chapter 1 because God said, why on the earth we can afford to live without considering, reading, meditating upon, and sharing God's Word? No, kung makita nimo sa Genesis chapter 1 nga ang tanang butang nahimo tungod kay gisulti kini sa Ginoo tungod sa iya nga pulong,
nganong nakaya nato, nganong ato araman nga gipalabay ang adlaw, no? Ug ako mismo, I am preaching also to myself, nganong gitugutan man nato nga mabuhi ta, magkinabuhi ta, nga wala naga-consider, nga wala nagabasa, wala naga-meditate, ug wala nagapa-share sa pulong sa Ginoo. Higala timan-an nato nga dapat kita maga-consider, magabasa, dili lamang magabasa kundi maga-meditate o maga-share dapat kita sa pulong sa Ginoo. Nganuman, mao ni himanggod higala ang rason. Living without God's word is not a true life. Ako ang usbon. Living without God's word is not a true life. Ang kinabuhi nga wala ang pulong sa Ginoo is dili tinuod nga kinabuhi. Ang ato nga pagkinabuhi nga wala ang pulong sa Ginoo, wala ta naga-consider, wala ta nagabasa, wala ta naga-meditate, wala ta naga-share sa pulong sa Ginoo, dili na siya mao ang ideal nga kinabuhi isip Kristohanon. Kay nganuman, as a Christian, we ought to live the Word of God. We ought to consider, we ought to read, we ought to meditate and share the Word of God. Kay nganuman, living without God's Word is not a true life. Higala, unsay gingon sa pulong sa Ginoo dira sa Matthew chapter 4, verse 4, sa dihang gitempt ni Satan ang ato nga Ginoong Hesukristo nga ingon siya, if thou art the Son of God, himuan ning bato nga pan. Unsay response sa ato nga Ginoo? Ingon siya, he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo higala nga kita, ikaw ug ako dili dapat mabuhi sa pan lamang. Unsa man ning pan lamang sa kanabitang pisikal nga pagkaon sa tuang nga pisikal nga bahin sa tuong kinabuhi. Dili dapat di ay taman rata sa pagkaon 3 times a day ug ang uban naa pa jud snack every day. Kun dili dapat magkinabuhi ta nga giapil nato ang pulong sa Ginoo, magsugod ta. I-start nato ang atong adlaw sa pulong sa Ginoo ug ato pod kining i-end sa pagtuon sa pagmeditate sa pulong sa Ginoo. Nganuman, because we cannot live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Kung wala ang pulong sa Ginoo sa ato nga kinabuhi, dili jud ideal ang atong pagkinabuhi igala. Dili na mao ang purpose, ang gusto sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why our Lord said, the words that I speak unto you, they are life. Ang pulong sa Ginoo higala mauna ang tinuod nga kinabuhi. Ako ang katong na-mention nato sa ato nga introduction is dili to siya mao ang kinabuhi. Yes, maka-offer na sa imuha, makahatag ng pleasure sa imuha. Ang coffee, ang Netflix, ang social media, ang basketball ug ang tanang pang nga imo nga hobby. Yes, makahatag ng pleasure sa imuha, pero ang makahatag og life sa imuha mao ang pulong sa Ginoo. Og maupod na siya ang akua o ang imuha na dapat i-consider sa ato nga pag-adlaw nga pagkinabuhi. And consequently, every counterfeit bring death and is dead. No? So ato makita nga ang tanang counterfeit, ang pulong sa Ginoo mao ang kinabuhi sumala sa ato nga tun-an karon. Ug ang kalibutan naa siya counterfeit. No? Naa siya mga counterfeit against the word of God nga substitute para even kita nga mga Christian is ma-divert ang ato nga attention, ma-divert ang ato nga pagkinabuhi nga instead of living in the Word of God, nakafocus na ta sa mga butang ni ining kalibutana. Og mao na dapat ang ato nga ma-check sa ako ang kinabuhi og sa imo hapod nga kinabuhi igala. Remember, Wattpad is dead, magazines are dead, novels are dead, myths and legends are dead, TV series are dead, Netflix is dead, YouTube is dead, Instagram is dead, social media is dead. Why? It will all go down to the pit someday. Higala, timan ini, basi nakalimot ka. Remember, nga walay mulahutay ni ini nga kalibutan. Ang tanang butang nining kalibutan na ang Wattpad, ang magazines, ang novels, ang mga legends, ang TV series, ang Netflix, ang social media. Tanan ni ng mga butang mga higala nga ato nga gi-enjoy nga ang uban dira ra jud nakapundar ang ilaha nga kinabuhi is remember tanan na siya mahanaw and one day wala joy mabilin ni ana. Og remember nga walay mulahutay, ang tanang butang diri sa kalibutan is temporary lang yun. Og ang magapabilin mao ang pulong sa Ginoo. It doesn't matter how decent it appears, even
poetry and various posts and seminars and webinar, etc. Remember, they are dead if the Word of God is not present. Amen? Bisan unsa pa wako'y pakialam kung unsa ka disente ang iyahang appearance. Wala ako nagmatter. Dapat dili ta magmatter sa kadisente sa appearance. Even poetry and various posts and seminars and webinars, tanan na sila higala. Remember Jude, timan they are dead if the Word of God is not present. Kung wala dira ang Word of God, ayaw dira ibutang ang imong kinabuhi. Amen? Kung wala dira ang pulong sa Ginoo, ayaw ipundar ang imong nga pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. And I praise God, nalipay ko, labi na sa akong mga friends, ng mga Christians, malipay ko sa mga nag-post sa mga verses, no? O malipay pod ko sa mga ginikanan nga ang ilahang anak is gipa-recite og verse, gipa-tape sa video, instead nga magkimbot-kimbot sa TikTok, no? And gi-research na ko ang TikTok. Unsa man yun ning TikTok, no? Ako ani siyang i-emphasize sigala. Nga ang TikTok di ay is usa na siya ka platform nga pwede ka mag-upload og mga videos, no, mga short videos, o karon gi-extend na siya up to 5 minutes, no? O ako ang challenge sa inyo ha, labi na sa mga ginikanan nga naay mga kabataan, no? Instead nga makita nimo ang imong mga anak nga nag-video na sa mga nonsense, why not i-video sila, i-tape sila og mag-recite og verse, no? Mag-recite og verse og aron ang pulong sa Ginoo mapakanat og makahatag kini panalangin, makahatag himaya sa Ginoo og makahatag og panalangin sa mga magabasa. Instead nga i-train sila sa pagkimot-kimbot, pagpakigol-kigol dira sa social media nga ang mga Kristohanon, kitang mga Kristohanon nagpakaulaw rata sa Ginoo. Remember, all of those things, bisan unsa pa na siya ka-decent, they are dead if the Word of God is not present. Mao na siya ang kamatuoran. O listen, paminaw higala, the quick and powerful words of God will always be greater than the quotes and the philosophies of great men. No? So of course, makakuha man tag quotations, mga philosophies or mga learnings gikan sa mga quotations sa mga sikat nga mga tao, no, sa mga scientists, sa mga nga mga famous nga mga tao. But remember that the powerful words of God will always be greater than the quotes and philosophies of men. Therefore, higala, timan ni, ang challenge sa tuwa karon, instead nga mag-una-una ka nga Facebook is live, unsa pa man nga live nimo, pulihin na siya. Instead of saying that, sultihin na lang, the Bible is life. Amen? Ang tinuod nga kinabuhi is mao ang Bible. Kinabuhion, basahon, i-meditate, o palanggaon nato, higugmaon nato ang ato ang Bible. Kay ang Bible mao ang tuburan sa kinabuhi, igala. O basin igala nakapangutana ka sa imong kaugalingon nga wala pa kakabalos sa imong nga purpose sa imong kinabuhi. Remember nga ang imong kinabuhi naa siya purpose. No, wala ka gihimo sa Ginoo nga accident. Wala ka gihimo sa Ginoo by chance. Gihimo ka sa Ginoo nga naay purpose. O probably basin ikaw karon dili pa ikaw sigurado even sa imong nga salvation. Higala ako aning i-grab ang opportunity nga ma-sharean ti ka sa gospel sa mubo nga panahon. Nga basin dili pa ka sigurado sa imong kinabuhi, nangutana pa ka kung unsay purpose sa imong nga kinabuhi. Karon higala, kung dili pa ikaw sigurado sa imong nga kaluwasan, hinumdumi nga sa Bible lamang nimo makaplagan ang tinuod nga kinabuhi. Dili sa mga philosophy sa mga so-called prophets karon nga panahon na, dili sa mga gisulti sa mga tao, kundi ang kaluwasan is naa sa Bible. O unsa man jud ang buhaton sa usa ka tawo aron siya makasiguro nga siya maluwas. Hinumdumi lamang kini na una, ikaw ug ako usa ka makasasala diha atubangan sa Ginoo nga dili kita worthy sa Ginoo. Ingon ang Bible sa Romans chapter 3 verse 23 that all have sinned and come short of the glory of God. Tungod sa sala, ikaw ug ako dili ta kasangko sa langit. Og in Revelation chapter 21 verse 8 that all sinners, tanang tao nga makasasala is naay part sa lake of fire or sa impyerno. Tungod sa sala, dili ita kaabot sa langit o padulong ta sa impyerno. Og ang good news mga higala is ikaw ug ako
dili gusto sa Ginoo nga moadto sa impierno. Dili na kailangan nga moadto ikaw sa impierno. Kay nganuman naanay nagbayad sa imuha og ako ang kalapasan. Kay ingon ang Bible sa Romans chapter 5 verse 8 that God commendeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Nagpakamatay si Kristo sa imo nga kinabuhi higala. Nagpakamatay siya para sa ako. Og tungod ni ana gi-offer niya ang salvation nga libre. Kay nganuman because Jesus is God nga naghuya sa langit, nganing baba siya sa lupa, naghuya siya diri sa kalibutan 33 and 1/2 years. Dayon siya namatay aron pagbayad sa ako ang sala ug imong sala, gilubong og sa ikatulo ka adlaw aron nabanhaw aron sa pagluwas nimo. Og karon higala maangkon nimo ang tinuod nga life. Kung imong dawaton saligan maghinulsol ikaw diha ka Ginoong Hesukristo. Kay nganuman ang iyang dugo gipaagis niya sa Kalbaryo aron sa pagluwas sa luwas sa imuha o paghatag sa kaluwasan nga gikinahanglan sa imuha nga kalag. Imong buhaton higala is i-recognize nimo nga dili ka makaluwas sa imuha nga kaugalingon. O kung di ka sigurado, pwede nimo masiguro na karon. Kay nganuman again the Bible is life. It is the source of life. Og ingon ang Bible higala sa 1 John chapter 5 verse 13 that it is written ang Bible nga para makabaluta nga doon na natay kinabuhing walay katapusan. Mao nang hinungdan nganong gisulat ang Bible. Higala i-challenge ti ka basin dili pa ka sigurado. Gusto ba nimo nga makasigurado sa imong nga kaluwasan? Ang kuna tuuhi si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Itugyan ang imong kinabuhi sa iya karon. Og siya maghatag siya sa imuha og kinabuhing walay katapusan. Kay anuman because God loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not be perished, but have everlasting life. Kay sa Bible raman makit-an ang tinuod na life. Again, what is life? The blessed scripture message is life. No? O diri alang tataman higala, next nga ato ang atun-an is to be spiritually minded is life. Og mao na siya higala ang tinuod nga life. Ang tinuod nga life is ang pulong sa Ginoo. Therefore, since the Word of God is life, we should not forget, dili jud unta nato kalimtan, ang pagtuon, ang pag-meditate, ang pag-share, o ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay nganuman, because man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Dalaygon ang Ginoo sa higayon nga nakatuon ta. O I hope nga kung dili pa ikaw sigurado sa imo nga kaluwasan higala ayaw na paglangan-langan kay ingon sa James chapter 14 nabasa nato ganiha ang atong kinabuhi mahanaw ra. Pwede ikaw, pwede ako, who knows? Ikaw na pod ug ako mahanaw niining kalibutan na. Maong kinahanglan nga maniguro kita sa atoang nga kaluwasan. And I hope ang pulong sa Ginoo nasabtan nato sa pinakamubo lamang nga sa mubo o pinakasimple lamang nga pamaagi nga nasabtan nato nga ang tinuod di ay nga kinabuhi mao ang pulong sa Ginoo. The blessed message of the scripture is life. O magaampo kita magpasalamat diha sa Ginoo. Amahan namo nga langit noon kanimo amahan nagaday nagapasalamat kami sa imong pagpakamaayo Lord sa among kinabuhi. Salamat o Lord sa pag-remind sa moa nga ang tinuod di ay nga kinabuhi mao ang imong nga pulong, the Word of God, nga nagakinabuhi o buhi kini Lord o nagapabilin hangtod sa kahangturan sa mga kinabuhi. Amahan pasayloa kami kung daghang mga panahon Lord nga ang pagbasa, pagtuon sa imong mga pulong Lord, amo ang neglect sa mga pagkinabuhi. Lord, help us nga i-enable me nimo Lord nga magatuon jud mi magabasa sa imong nga pulong sa kinabuhi nga mao ang imong Bible. Amahan, bisan pa man, nagaampo man pud ko, amahan, sa mga katawhan, Lord, labi na sa mga nagapamina og radio. Lord, kung naa pa sila ang dili sure sa ilang salvation. Unta, amahan, magakonvict ikaw sa ilang kasing-kasing, na sila mo dawat, musalig sa imuha, amahan. Musalig sila sa imuhang anak, si Ginoong Hesukristo. O musalig unta sila, Lord, sa nabuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa Kalbaryo, aron sa pagtubos, pagluwas, kanamo. Amahan, salamat sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang dungog, himaya, o ang pagpasalamat, Lord,
ginabalik nako diha kanimo sa pangalan ng Ginoong Kristo among Dios ug manluluwas. Amen.